naay ng uyap. Magpalit og uyap na akong master eh. Naghuwat akong master. Tayo ng uyap ay. Tingnan uyap diaron sa. Moambit mi og gamay kay turtahon. Lami kay turtahon ng angkuan uyap. Mani among suba. Abukayan River. Wow, daghan nagkuha eh. Ano? Para sa habi. Dili ra mo diani dito. Dili di mo dito. Oh, daghan kailang kuha mga idol. Ano? Limpyo na ba? Alaking. Daghan na rig kuha ning suba no, uyap no? Wala man tay. Mabita na ingon ko nimo yung ana para ilang gikuan ba. Daghan kay uyap pang kan, suba. Okay. Ilan man kay? Ah, tuloy sa lingkuan. Okay. Lamig ini siya turtahon. Wow. Yan, 20 pesos mga idol. May ulam na sa halagang 20 pesos. Ngayon, yan, luto na. Tikim tayo, tikim. Tikim tayo na konti. Yummy. Si Bibi, si Bibi. Bibi, Bibi, eat ka, Bibi. Sarap.